ug sa dihanga siya miabot sa pikas dapling ngadto sa dapit sa mga Gergesenhon, dihay mitagbo kaniya nga duha ka gisudlan ug mga yawa nagagawas gikan sa mga lubnganan. Hilabihan ka banggis tunggut niya na walay tao nga makahimog pag-agi niya tung dalana ug tan-awa sila misinggi nga nagaingon. Unsay among buhatong diha kanimo Jesus, ikaw nga anak sa Dios. Mianhi ka ba din hiyaron sa pagsakit kanamo sa dili pa ang panahon? Og dita sa igong kalayon gikan kanila may usa ka panon sa daghang mga baboy nga gipakaon. Busa ang magayawa mihangyo kaniya nga nangayno ingon, kon ikaw mo pagawas kanamo tuguti kami nga mo ato palayo ngadto sa panon sa mga baboy. Ug siya minggong ngadto kanila ato ug sa dihang sila nakagawas sila miadto ngadto sa panon sa mga baboy. Ug tan-awa ang tibok panahon sa mga baboy midagat nga may sugon paubos sa usa ka pangpang nga dapit ngadto sa dagat ug nalaglag diha sa katubigan ug sila nga nagbantay kanila nanagan ug miadto sa ilang mga dalan ngadto sa lungsod ug misugilong sa matag butang ug unsa ang gidangatan sa gisudlan ug mga yawa ug tan-awa ang tibok lungsod migawas aron sa pagtagbo kang Jesus ug sa dihan sila nakakita kaniya sila mihangyo kaniya nga siya mobiya gikan sa iyang kayutaan ug siya misulog ngadto sa uha ka sakayan ug mitabok ug miabot sa iyang kaugalingong lungsod. Himayaon ka o Ginoo.